yummy nga dinuguan. So pasintabi dahil sa mga di mukaon og dinuguan. Lami kay inis na guys. Ay guys, galuto ko dari og kuan. Adong adlaw maduguntag, madung hapon atong tanan guys. Kumbati inahan. So magluto ko tao para sa mga bata guys, kaya na may mga bata di makaog dinuguan. So bagyo beans ni siya. Kaya ni siya og sahog niya to hang pansit. Kaya to hang bagyo beans. Luto ko daling pansit. Dito na ito guys, so magdinuguan ta guys, dinuguan nga laman sa baboy, dili laman nilang loob sa baboy. So lamin isda guys, kaya dili ni laman loob. So kasintabi dun sa mga di mo kaon dinuguan. So ato sa isang pa lambuton tayo guys ning tuhang karni. So diyan nagatuhang dinuguan guys. So ano say tabi sa di mo kaog dinuguan. Laman ni siya guys, laman sa baboy, dili ni sa laman loob sa baboy. So lami juga ni siya. Kasi mga mahilig og dinuguan. So pasintabi dahil sa mga di mukaon og dinuguan. Lami kay inis na guys. Ay guys, galuto ko dari og kuan. Adong adlaw maduguntag, madung hapon atong tanan guys. Kumbati inahan. So magluto ko tao para sa mga bata guys, kaya na may mga bata di makaog dinuguan. So bagyo beans ni siya. Magiging luto ko daling pansit. Kaya ni siya og sahog niya to hang pansit. Lami kaya din atong pansit guys, kay naghanig sa og sahog. Oh, di ba? Mga hilig og pansit diha mamahaw tanjo. Taram dali ara jud kaadto na purot. Wa pay alas city. Purot na. Diya na dugay ra ko dadto kay na may nanggi tabi paghang mga suki. Salamat kay kaadto, dali ra jud kaadto. Sudan guys kay ang dinuguan order na pud tong uban. Nang gamay na lang ko na display. Oh, daghan na pug bunga nga atong kuan guys oh. Oh, mapanay pag harvest na mo dari oh. Oh, ano mamong duha? Di na sila magbuwag na silang duha oh. Diri. A few moments later. Hello guys, good morning, madung buntag, madung gabi, madung adlaw na tong tanan guys. Salamat sa Ginoo guys kay luto na pud ta guys. So, ang teknik lang guys, so maginataan ko kalabasa. So, magisa ko og buuan ka ng gamay nga pork. Then, kuan ka ng sibuyas, ahos, luya. Dito sa nisang pa, kuanon guys, dito na ito ilunod ni itong sitaw. So, itong sitaw o okra. So lami jud kay ni siya guys ang lasa kay gigisahan nato og gamay karni. Ilunod nato guys ang ika duhang tiga. Nya igmubukaw ni guys, ilunod nato ang malunggay. Ya, after nato na. So lami kay na siya. So diyan na guys, luto na gatuhang
utan. So yummy utan nga tinuruan. Pansit Mickey, Bagyo beans, nanay palit, ginataang munggos, ginataang utan, puro gintaan. Kay Pandron nutrition month. Nutrition month. Kinahan gulay. Buhol ni sa guys oh. Kani po taga buhol pud ni. Mo ni mga soki na ko. Ay. Bitaw nang hipos ako. Salamat sa inyo mga miga, mga soki. Salamat kay ni. Sa man dinuguan? Oh yes. Hala, nagdinuguan ko dis ni Agi. Guys, may daghang mga tambay dito guys oh. Sa yung cellphone na blurred man kay magluto miron og binignit dahil sa amo. Wa pa alas city. Wa pa nag-plug ceremony. Morning Ate Day. Salamat na hurot na wa pa mag-plug pa man sila. Muanha ko kay magbinignit man ka ta. Oh, inas ipin, kamu pagkuan mo. Hamas ipin. So, as ipin da. Nasi kuan rumbe, mana unya. Adi pa day magbunot pa kog lubi. Oh, nya taod-taod day. Mamahaw sa pug ko. Hala noon sa ning dagat. Linaw kay dagat nak. Wala magluhag. Uy, ang mga manok. Naong guys, mara ni siya og iring sungkaban. May mga hugasan pas likod guys, mga hugasan pas likod ron. Gagros man ang hanginak. Binignit guys, marang kaya yummy. So, buto din ko dari sa amo guys, so binignit. Magmanahaw pa ninda guys, salamat ikan sa mga namalit sa musod. Hindi na guys, nakaluto na dyan mi og binignit. So mga unta. Oh, yummy. Kasinaw siya sa gata. Nakoy dang ice cream bitaw guys. Binignit. So nag-request magulog kang amo pa luto binignit ba. Kay murag lami magud ka og binignit. Dagat guys ang dinaw. Diya maway sa tagka-reject guys kay naputay daghang buhaton. Unsa kay ugma wa man tay luto kay Lunes to hanggang Friday ra man ta magluto. Kapaway ko. Sag mga sisiw gagmay nak. Nangawalag ay sus, ginuon ko na ra man sila gatang. Kol. Ay, natumban. Nako, daw ta sa inak. Ice cream. Ice cream. Ice cream nga pipi yan. Ice cream danti. Bakirante. So guys, dari ko bye-bye kay mag-edit ko. Grabe ka init. Kuan guys kanang burnout. Ganiha pa nang burnout kay na ako nuy kuan sa hagdan ba na kuno unggoy ba nga na kuan sa kuryente. Ya, lami man dari guys kay mo na need mag electric pan ni naman need og kuan kay aran ka init ba guys na init ja ganihar nay dagum pud na yung dagum pud sa bukid guys kay nalagi location ja dari sa ko dapit sa baybay kay na may lingkod-lingkuran ng dari guys pwede po dari maghigda-higda kailangan maghigda-higdaan ng dari ba sa una nay ko tuy baybay dari kay pwede ka dari matug mamudto nay murag baybay ba puno haron na siyang butangan og murag cottage dari puno mahuman nami dadto sa muhang project. Salamat kay kadyo ni Ma'am Binya sa out ko ni Ma'am Ugaps Bitani sa Germany. Salamat kadyo. Kuan kanang mo lagi na si among panday guys naa say
dugay-dugay pa sa human sa siyang project. Manang magkuha na lang mig kanang bayaw ko ng buto ni Ruben. Mga ko ng buto mo trabaho. Oh! Ha? Unsa? Nanay kurente? Dara ko kay Landong. Nana ko ni kurente guys kay burn out lagi kanihara. Diya mag-burn out kay mawa mag among signal kay kuan basta mag-burn out. Diya mag-edit ra pud ko dari guys dari sa ko mag-lingkod. Ilawom sa Talisay. Nay dagap. Nindot ka dari. Manit na nagat to ah. Sa una managat mi nas papaidi guys pero nay mga bangka diri guys duha ka buok pero wala kinala sa sakit di sa pwedeng sana vertigo ka nang kalit bitog kalipong guys malipong siya nga na ba ikas aga ni nga nung uli siya kay nalipong ya dekado ba malipong kag matumbak kan ja bagok imong uo so moro to guys ang vlog salamat ka yung tanan guys amping nga po tanan guys saba po ni kuan alas 11 pa man nasaba ning mga himo og mga bangka dari di ana mga bangka dari na naghimo